Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. So palpal sa ihang mga gipanulti ngano man una kini nato miaging Domingo atong natun-an nga ang pagtulon ang PBCM manggod sa iyang pagpaningil nagtuo siya nga dili matubag sa mga ministro sa PBCM unya nagtuo siya nga ang iyang prinsipyo nga iyang ipaningil sa amoa husto na siya munay giingon nga ang pagtulon ang PBCM pareha sa iyang gipaningil asa mabasa nga Tomas Eugenio sa Biblia mo man ang iyang gipaningil sa may pabati man namon karon pag-abot na kay dunay may purpose kay di ginamo siya lungan ani kini daghan kay ni nga mga kining mga sangkuanan aning ihang gisulti ani ngano una nagingon siya nga ang among magtutudlo daw mato pa na niya piki ang among magtutudlo ngano man diha niya gipaagi sa prinsipyo lagi niya og baruganan lagi niya nga wala diha sa Biblia mo na giingon kami nagpamatud sa among magtutudlo sa samang pagkaagi sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagpamatuod nagamit siya mga tagna gipamatud-an na namo na gibasa namo ang bugna 19 naa sa bugna unya gigamit ni sa atong Ginoong Jesucristo ang tanang mga basahon sukad ka Moises hangtod sa mga propeta bisan pa Salmo na sa Lucas 24:25 kama 20 hangtod 27 kama 44 unya naggamit siya og tagna nga kaniya pod natuman nga siya mao ang tanom ug ang iyang matinun-an sanga ug dito sa Isaiah 60:21 tagna napamatud nato miaging Domingo sa marais la nato nga walay angalan sa atong Ginoong Jesucristo dito pero ang tanom ug ang mga sanga naa pero pagtug-an ni Kristo ang mga sanga iya ding tinun-an ug ang tanom siya unya nagpamatuod pod si Apostol Pedro sa iyang pagpahayag nga ang atong Ginoong Jesucristo maong katumanan sa giingon didto ni Moises giingon sa Dios ngadto ni Moises nga magpatindog siya laing manalagna sama sa pagpatindog kang Moises diya sa Buhat 3 bersikulo 20 ug 23 og didto gikuha na sa Deuteronomio 18:18 hangtod 19 mao na nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo mismo pa ang mga apostoles nagamit sila og mga tagna nagbase kaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 19 ug ang usa sa mga tagna nga natuman kanila isip sila suga o kahayag aron sa pagdala sa kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta naas nakasulat sa Isaiah 49:6 mao nang pagkatuman ang naa sa Buhat 13 bersikulo 46 ug 47 si Apostol Pablo usa nga nag-ingon nga siya gipahimutang aron pagadadon ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa, nianang bahina sa mga tagna, daan pa sa panahon pa sa mga apostoles sa ilang pagpamatuod, sa ilang pagwali, wala diha sa balaang kasulatan, pangitao ni mo litra por litra dito sa tagna nga kanila maong ilang buluhaton. O sa tagna po dito sa panahon sa atong Ginoong Kristo kaniya natuman, gikan sa kang basahon ni Moises, hangtod sa tanang mga propeta, bisan pa sa mga salmo, gigamit sa atong Ginoong Kristo pero dili sa litra por litra dili sa litra por litra pero kining among katbang litra por litra iyang gusto ano man mataki siya na mo lagi na unya ingon ana pod nga sistema nga kun ang atong Ginoong Kristo nagamit magtagna unya dili sa litra por litra nga mabasa dito sa mga tagna pareha sa Isaiah 9:6 Isaiah 7:14 walay nga lang Hesukristo dia dito ras Mateo 1 di 18 hangtod 23 pag-abot nas katumanan ay hapa gitugas manulunda nga ni katao nanganlan siya Hesus pero sa pagtagna wa diha mauna nga paggamit sa atong Ginoong Kristo muna nga ang uban moingon maningil sama ni Mitchell Bendilio nga moingon siya wa may Tomas Eugenio Biblia kay nagtuo siya lagi ohog makadaog na sa mga ministro sa bisim angay lang ka moingon ana og maningil kung kami nagpamatod sa litra por litra sama sa atong Ginoong Kristo pakitaan mo litra por litra kinsa may mo pataas kamot karon nga ang paggamit sa atong Ginoong Kristo sayop panalitan sa giingon ni Pedro Buhat 3 bersikulo 20 sa bersikulo 23 nga naa diha nga nagpamatuod si apostol nga si Pedro nga ang atong Ginoong Kristo nagsubay siya diha sa Buhat 3:20 ug 23 nga si Kristo mao ang katumanan sa gipatindog sa Dios nga usa ka manalagna sama sa iyang pagpabarog pagpatindog ni Moises nasayop lugar kay dito Deuteronomio 18:19 wa diha naa diha ang nag-ingon ang Dios patindog ako manalagna sama sa akong pagpatindog kanimo pero
walay ngalan dito nga atong Ginoo Kristo, pero pagpadayag sa mga apostoles, ilan ang giwali kay mo pakasayop ana. Ha? Ingon ana gihapon sa among pagpamatuod, nag-ingon bitaw mi nga ang pagpamatuod namo sa among magtutudlo, di mi magpanghimatuod bahin sa Espiritu Santo, wa dihay mabasa ang Espiritu Santo. Pero naa, ha? Mo bitatong among gibasa atong miaging Domingo sa Juan 14:25-26, Juan 14 versikulo 25-26 ang pulong sa Dios og sa SD Bible. Ingon ana nga sistema. Na, karon kay kining among kaatbang, kusog man gyud nga mo piki-piki sa among magtutudlo niya atong paminawan gud ang iyang istorya kay pasikat nato diri ang atong pagtuon ining kagabion sa pagtubag sa ihang mga gibuhian nga pahayag. Di ba so palpal ang agi ani kanunay kon ang mga ministro na sa PBCM o iyang ikabangga atong paminawan ang iyang gisulti bahin sa among magtutudlo ngang among magtutudlo piki niya atong paminawan ang iyang gisulti o gipahayag nga among ipabati niya atong paminawan na niya. Lain nga, mao na ilang rason nga nung ilang dipinsaan pag-ayo si Tomas Eugenio Sr. nga ilang Diyos Espiritu Santong piki. Di ako sa piki lang dyan na. Ako ni nga right. Dapat pwede mo religion. Ano na, yung mga tao na ba't ako nasuko? Diba? Kamu bito mo. Oh, nawa. Mo na nga sa iyaha, mao na nga ang amo magtutudlo daw piki, mo na dipinsahan gikuno namo. Unya unsay asa niya gipasikat nga ang among magtutudlo piki atong paminawan ang iyang gisulti ibalik namo ha kay para nga din himi magsugod karon sa pagpaningil kung kining tawhana maay lang ni maningil pero sa iyang kaugalingon kung paninglan di gini maka matay katubag ni di gini katubag mura gini siyag yang bababa gitahi ha mura ang baabaan ni tahion mura gitahi basta kun mabaslan paningil mao man ni ang iyaha nganong ihulog ganyang piki niya atong paminawan iyang prinsipyo na O mga miyembro, mga panahon sa misyon, signed by kini gabalik-balikon gyud namo kay ngano man una gipamug-atan ning Mitchell Bindilyo ni kay ihulog ginyag piki kay nagtuo sa bungkag ng PBCM ani sa iyang pahayag mo ni nga di ginamo ulong ani kotob sa mga nagtuo siya nga ang iyang gipanulti ug iyang atake diri namo mao nay maka bugat na para niya nga para sa iyang paghunahuna nga maluya na ang mga miyembro sa PBCM o ang mga ministro sa PBCM di nakasugakod ani aton ning pailhon ning tawhana aton Master Tomas Eugenio. Sa iyang pahina, Uno, sa iya. tuon kay ang Espiritu Santo nga katumanan mao si Master. Magatudlo man sa tanang mga butang matud pa ni Kristo dili ang imutalaw ang tao nini. Isa nagtudlo nga ang Espiritu Santo o si Master nga katumanan. Isa nagtudlo. Sa ilang kasan, isa nagtudlo sa Sister Catherine. Kristo. Si Kristo. Bakit tinawag? Asa man ang versikuluhan na nito si Kristo itawag? Ang katumanan sa Espiritu Santo, si Tomas Eugenio, senior nga natawo, kay nang-ilanak ni Crescencia Dagok o ni Abilinio Eugenio. Asa man? Pagkain versikulo ba? Friend, pagkain versikulo, friend. Kaya di mo kahapon yung versikulo, bakakon. Kung manodlo mo ayaw ka pila-pila sa Kristo, oy. Ayaw ka mga Kristo, kasi yung kakabasag versikulo sa Biblia, nga si Kristo, nanodlo nga si Tomas Eugenio, o Espiritu Santo. Pero sa karaman din nga tao sa Tomas Eugenio. Tawana, diha lang takotob. Unsa iyang prinsipyo? Sa gibasan niyang balaod sa misyon tungod kay ang PBCM, kami nagtuo nga si Master katumanan sa Espiritu Santo. Pag ingog katumanan gani, dunay gituman. Unsa man ang gituman? Kanang nakasulat bas Biblia. Ha? Nya pag-abot na karon ang iyang pangitaon diha kay kung kami nagtuo man ipahaom gid ang among pagtuo nga kanang mabasa gyud nga nag-ingon ang Biblia nga ang gisulti sa atong Ginoo Kristo diha mao gyud ang Tomas Eugenio nga ngalan. Ang pangutana parehas bitaw na atong among gigamit
Adto miaging Domingo, Isaiah 60:21, dunay tanom ang Dios, ug dunay po'y mga sanga ang tinanom sa Dios. Ang pangutana, nganong wala isulti sa Dios? Asa po diha nga giingon des Isaias nga naa diha kun atong paninglan sampol ba ug makasabot ni Mitchell Bindilio, naa ba diha nga kanang tanom Hesukristo gitugan? Wala, kinsa rin nagtugan atong Ginoo Kristo. Kay siya'y katumanan. Ingon ana nga sistema supalpalon taman ni siya karon kayang iyang pagtuana pag ingon ganis BBCM nga tungod kay si Masterman ang katumanan para kanamo. Alang man sa PBCM. Mabitaw na ang gipakanaog ni Master ang balaod sa misyon para sa mga misyonaryo ug mga misyonarya kay para namo na. Unya kay para namo siya man ang katumanan sa Espiritu Santo naarapon na sa tao ug mutuog dili. Dabi kay ikaw di man kakauban namo mo nang pagbasa nimo, mulahi gyud ka. Dabi karon og kanang imong prinsipyo karon og amo kang suklian karon akos kupo-kupo ang agi nimo. Naningil ka, gamatod pa nimo asa basa. Basig nakalimot ka. B, tan-aw nga to, gusto kag sampulan ta ang atong mga ang nagsunod sa among programa ug unsa ka og panalitan og pastor ka pananglitang tinuod. Nga debater ka. Kung ikaw debater dito sa uban, kung aris mga ministros sa BCM, luya pakas pagka-debater ni mo do, prangka nga pag-istorya. Nga naman, kinira. Kung litra por litra, o matuod ka, kanang pag-ingon ni mong peke, wag ginay pulos, kung diri nas mga ministro niyo sa BCM, paagi nga, no, kahibalo ba ka? Kahibalo ba ka? Natural ka mo ingon ka nga si Master Peke. Kaya di man ka magtotoo. Pareha sa imo god, ug magpamatuod ka sa imong kaugalingon. Ug ang mga dili nimo kauban, tinuod bagog ka, ilhon bagog kang tinuod. Akos dili. Tungod ba lang kay nagwali ka sa atong Ginoo Kristo. Sayon yano na ka mo ingon sa imong kaatbang nga mo ingog peke, bisan dili ka kapamatuod. Ug ako kang paninglan karon. Litra por litra kuno basa sa Biblia nga Tomas Yunyo Peke naawala. Adios pagklaro baya. Di man ka sa Biblia magkuha litra por litra man ka usa ka masulti. Adios, pagklaro. Nakabasa ka? Nga ng Iyos Kristo, Tomas Yunyo Peke? Di ba ikaw rin nagsulti? Tanawa. Dabi, suklian ka. Dabi ikaw. Kung panitan debate ni, gusto nato sampulan na itong mga nagsunod sa programa? O kung sa'y mahitabo o kining imong gipabarog nga prinsipyo? Nga og di mabasa, bakakon? Unya, Peke, kay mao nang dili mabasa, kay walay mabasa sa Biblia nga asa nga bersikulo, kapitulo? Kanang ayo ka ng kapitulo, bersikulo, kapitulo, dabi ka pagayuan na mo. B, panalitan karon affirmative side ka, negative side ko. Mo question gi ko nimo kung eksaminon tagyo ka. Karon sa imong kaugalingon. Mitchell Bindilio. Ang prinsipyo mo, kung mo pamatuod ka nga ikaw dili peke, kay na ay mabasa ang bersikulo, kapitulo sa Biblia. Basig na kalimot kas kaugalingon mo. Unsay gisulti mo sa imong kaugalingon? Tanaw na to, sampulan na ta ang mga listeners na to. Ug unsay dulngan sa imong pagpamatuod? Niya atong paminawan Tanawon ta ug unsay gisulti ni Mitchell Bindilio para sa iyang kaugalingon. Iyahang gipamatud-an ang iyang kaugalingon nga matud pa na ang among magtutudlo pike, pero siya maoy dili peke. Unsay gisulti niya atong paminawan niya. Paminawan tani ang gisulti sa nagpakamaayong laki. Pero kung may laki, di ko ilang may laki ka. Nagpasilpi man kung duha god. Nagpasilpi man duha. Wala ninyo makita mga kaigsuonan nga murag mas powerful pa ko silang master. Kaya nakapasilpi man ko silang master. Mas ko na pala sila pero baka ako nas Post ko kadiyot do. Wa ka mauaw sa kinabag-ang duot sa mga PBCM do? Unang-una, ang pagtulon ang PBCM nakabig, dili raba pinaagi lang sa pagwali lang, kundi pinaagi sab sa mga pagpanambal. Ginamit ang gitudlo ni Master nga kahibalo sa natad sa pagpanambal. Question, kung powerful ka, ang power mo. Power sa imong pagkasigig kasupalpal, mutuo ko. Mutuo ko. Power sa pagkasigig supalpal. Power ni Bindilio nga sige lang kalagubo ang agi. Basta tirahan na, basta tubagon na sa mga ministros BCM ang iyang gipanulti. Atong padayonan. Kasilpi ko sila. Tara nga di ba mo kasilpi kapasilpi ko? Diba? Kanindot, no? Ang ilang master, piki nga Espiritu Santo. So, kung ba kayo
anak. Ha? Ayaw ka suko, malipay mo. Kay dili ba, nagingon ang Biblia nga, ang Tuana, siya kuno, si Master kuno pike, pero siya kuno dili pike. Tanaw tani pagkapawirpor nimo karon kay matod para nimo di man di kapike. Karon pangutana Mitchell Bendilio. Sa imong pagpamatod nga ikaw genuine si Master Pike, gipadayag mo niya kay dili mabasa sa Biblia. Walay kapitulo bersikulo mo nang naniguro ka nga nangayo ka. Ang question kinira. Angay ka lang mangayo nga moingon ning bakakon kung nag-among pagpamatuod ang tenor sa doktrina namo nga among gipamatod-an sa ire bisan pa sa asa dapit nga nagpamatod ang mga ministro sa BBCM nga naa sa Biblia litra por litra tumasuhin nyo gituuhan ni kay naa sa Biblia. Ang amo ana nga dunay ipadala nga Espiritu Santo pulis atong Ginoong Kristo para sa BBCM na Espiritu Santo. Problema na sa BBCM kung panalita nagtuo kang problema na di man ay mo problema. Ha? Ang imo lang yun, mangita lang kag problema. Ha? Dabi butangan ta kag problema sa imong kaugalingon. Dabi. May pulos ba ang imong pagpaningil sa amoa nga matod pa nimo? Asa mabasa sa Biblia litra por litra kay nagpamatuod man imig litra por litra. Tanawa ganin ang panungutan-an nimo og nasubay ba na sa doktrina sa BBCM di ba wa? Naghimo-himo ka lang sa pangutana nga dili gid doktrina sa BBCM. Parang ka nga pag-istorya na. Ha? Unya unsay pulos mo? Ha? Naara ba nas mga ministro BBCM tubagon ka nagdili ngano? Wa ni bang doktrina litra por litra. Nga mo gamit ning tagna kanang tagnaan litra por litra gitug-an na daan ang ngalan. Imo ra man ang prinsipyo. Ha? O pangutan-on ta kakaron, nagpamatuod nang ikang genuine ka, magpamatuod ka. Asa sa Biblia nga kapitulo bersikulo tagae kuno tapon. Nga naa dia nga Mitchell Bendilio pastor sa SDA tinuod. Kana siya genuine, makahatag ka. O hindi ka makahatag, gumoingon po kung makakul ka. Na! O niya, unsa na? Katabla ka? Agoy! Di manggani, katabla na po, di ka kapildi. Sa mga ministro sa BBCM. Tanawa ra ko na, di ba lagapa kang agi? Be, makapamatuod ka. Nga doon ay bersikulo, nga nagtugaan niya sa Biblia, nga si Mitchell Bendilio, maoy dili piki. Unya pag-abot anak karon, ha? Ikaw dili piki si Mitchell Bendilio, genuine, naa. Adios, di ba bungangaras ba mo? Tanawa gani, sa diyang gipangutana ka. Muna, among prueba, nga kung ikaw maoy baslan o pangutana, sigurado ang baba mo, muragi kang gitahi. Na, unya kami, nga nang mutubag yun nga nang makatubag ni. Wala pa may nagdoktrina, nga mo gamit ni tagna, ang tagna nga mo pagpamatuod, pagwaragit, na adi gisod gitong kaanadaan, kung kasi katumanas tagna. Adios, pagklaro ba ya? O nagpamatuod mi, unta, Mitchell Bendilio, o pastor pag yung kang debater, ha? Unta, tanawon mo, unsay gisultis kaatbang mo, para makahaong ba? Agoy, pagpahalata, mapugkang wakay klarong debater. Ha? Kaya kung klaro pa ka, wa magdoktrina ang PBCM, nga mo gamit ni tagna, amo mamatod-an litra por litra na anag itong ana, diya sa tagna. Angay pong kaana, mo mangutana din, diya na yung musulod na pangutana mo, aron makaigo ka, nga nag-ingon me, nga litra por litra, dami kay di man litra por litra, nga no man kunong maingon man ka, kaya kung di kahatag bakakon, nga no nag-ingon me, nga litra por litra? Diya, unsa man na do? Ha? Muna niingon ko, o wa kay problema, kami muhatag ni mong problema. Nagtuo ka, o dili ni mahatagan kag problema? Pribahan kong mahatagan kag problema sa imong kaugalingon, sa imong pumatod pastor ka. Kung maingon kag pastor ka nga genuine ka, kung ibase sa Biblia, sa imong prinsipyong baruganan, di kumutoong genuine ka. Ngano? Dugay kung nagbasa sa Biblia, gikas Genesis, maingon sa pinadayag, wa ko'y nabasa nga genuine nga pastor nga si Mitchell Bendilio. Ha! Niya! De pataas ko nos kamot! Kisi-kisi ko no! Pamatod di ko no! Nga naay pastor Mitchell Bendilio des Biblia. Na? Genuine makaka! Da! Pero nitong ane, pagtong klaro, asa ka nga tinuod nga genuine ka. Di ba diaras pastor sa SDA? Ikaw rin nagtong-ana na. Di rabagid ni makapamatuod sa Biblia. Nga naman, pag ingon niya genuine, asa siya? Wala sa Biblia. Iya-iya ra na. O sa'y pray ba? Ay, gusto ni maminaw. Kung gusto ka maminaw,
prueba ning tagaan takag problema sa kaugalingon mo sa pagkapastor nga genuine ka. Bisag asa pa ka mo lugar nga magpamaton kag genuine ka, ikaw ra po'y naghatag og iladan nga ikaw peke diha nga pastor sa SDA. Prangka nga pag-istorya na sa imong prinsipyo. Gusto kang maminaw? Gusto kang maminaw sa imong pagkahilabtonon? Sukli namo sa imong pag-atake diris mga ministro sa PBCM sa PBCM o diya kang master? Ya, paminawan ta. Asa kuno sa ni lugar nga siya kuno genuine nga pagkapastor. Dili sa Biblia, di gani ka pamaton sa Biblia. Prangka nga pag-istorya ang tubag ane, nagtubag na sa daan. Asa siya genuine? Niyo, paminawan ta. Wala sa Biblia. Dili sa Biblia siya genuine na. Niya, paminawan ta. Gugdon ko dayon ni karon di pa mo pamatuod ni siya nga siya peke. Peke bisan pas iyang gipamatudan diha nga siya genuine siya. Niya atong paminawan. Oh? Ya. Kung namin nga, genuine siya. Kaya sa ko dito ko genuine. Genuine ko nga magwawali sa Adventist. Ang akong katapat sa picture, piki nga Espiritu Santo ni Diyos. Tanawa, di ba doon na ba kunay pulos ng iyang iyang pagkadibiter? Ha? Wa gay pulos. Nga naman, si Master kuno peke. Nagpamatuod na yun siya, gigamit niya sa una giganang si Master peke, iya kuno katungod, iya ng right, kay doon na kuno'y tay freedom of religion. Naalatin na sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, pangutan na karon, kinira. Ngano, ang freedom gihatag para ranimo? Ang freedom gihatag sa tanang baruganan. Og maingon ka karon nga si Master peke, wa ka mauwaw sa bagang duot sa mga tao nga si Master nagtuo, gituuhan si Master sa mga PBCM nga siya katumanan si Espiritu Santo. Amo ang puning right. Ha? Di man na mo ipamugos. Imo di ba taong tinuod nga right? Nga di ka mo tuo. Pero kay gigukod pa ka sa mga ministro sa PBCM karon mo problema gyud ka. Nga naman, kinira. Ha? Nagpamatuod ka na. Dili di ka kapamatudan sa Biblia imo pagka-genuine. Diara di ay nga tinuod ka. Diya sa SDA, nawa ka mauwaw. Gisindir mo nga ikaw genuine niya si Master. Kung diya sa SDA, ikaw genuine ka. Huwag makalalis, ana, sa imong pagka-pastor niya, pero di mo i-apply sa Biblia. Ha? Nga, nabisa ko sa di magkaka-apply diya, kaya kung ibasin ni mo na, nag-ingon naman ka. Nga matod pa di mo, kung dili makahatag bersikulo nga gitugaan sa Biblia, piki na. Mo nang gigukod ka. O genuine bagi ka tinuod, nagpapatuod magis kagalingon mo. Nga ikaw, genuine ka. Unya karon, diya ka nahimong genuine. Pastor sa SDA, dabi karon sa PBCM, mawit ang na PBCM, kay para na mo si Master Dili piki. Ha? Una, nagpulos na ang gisulti mo. Di ba wala? Apa ko na karon, anda kong problema. Dabi, basig nakalimot ka sa gisulti mo. Nagpamatuod kang pastor ka nga genuine diya sa SDA. Basig nakalimot ka sa imong prinsipyo baruganan. Nga nagpaila ka, nga matod pa nimo. Basta lahing prinsipyo, piki na. Ikaw ra ba nagsulti? Natanawon ta? Madiha man kas SDA. Ha? Kung nag-admitar ka nga pastor ka sa SDA, pero ikaw po, gidahom nimo nga genuine ka nga pastor sa SDA, pero kung basihan ko ang baruganan mo o ang sinultihan mo, ikaw rin nagtugaan nga piki pang prinsipyo mo diya sa SDA. Gusto kang maminaw? Gusto mo kang maminaw? Kay ako pamatunan niya. Gusto mo na kang winaswasay sa ere. So, ato ning paminawan. Tanaw, tani nagkadimao ba niya prinsipyo ron? Basta nag-ingon siya nga diya sa SDA di siya, dili sa Biblia, di siya kapamatuod mo ng piki po. Na? Karon, kay nag-ingon man ka, nga batod pa nimo, genuine ka nga pastor sa SDA. Unsa bay prinsipyo aning genuine. Tanahawon ta niya, ug unsa po'y prinsipyo piki. Kon si Mitchell Bindilio, mao'y pasultihon. Tanawa, atong paminawa. Kasi at Diyos, lahi mang prinsipyo. Kay dili, tinoon piki. Tanawa! Nangatake ka sa among magtutudlo nga lahi sa prinsipyo, nga anong lahi prinsipyo kay piki. Pangutana, ikaw, wag ka maglahi prinsipyo sa SDA? Adios, pagklaro ba ya? Basta imong gisulti ha, musukwahe gani kag maglahi gani ka, piki ka. Kinsay nagpamatuod nga piki ka des SDA dong? Ha? Agoy! Ego ramang kang nagpa-genuine diya pero piki man prinsipyo mo. Ikaw rin nagsulti ha. Basta lahi o prinsipyo, ikaw rin nagsulti, piki na.
Ikaw ba nagsulti? Gusto kang balikon ko? Gusto ka bang balikon ko? Kay para nga malabas sa nagsunod sa atong programa? Paminawi. O giyon sa ni pagsulti. Ya? Kasi at Diyos, lahi mang prinsipyo. Kay dili tinoon piki. Da! Unya pangutana karon nag-ingon maka. Basta lahi prinsipyo peke. Ang pangutana, gisubay nimo ang tanang lagda niya si SDA? Wa kay gisupakan diha nga prinsipyo? Adios, pagklaro. Usay prinsipyo, Brad Romebe. Supalpanon ta na ning tawhana. Be, tanawon ta. Gusto man dihinig. Ginug-anay diha tag prinsipyo, baruganan pues. Ihatag na to niya. Muna gingon na to. Kung wala siya mahataging problema, Brad Rome, sa mga kaatbang niya, kinsay iyang di kaatbang, nga iyang nasulayan, diris mga ministro BCM, ato siyang taurag problema. Tanaw na to. Problema gid siya ni Brad Macrayo kay atong basahon karon kining gikan sa basahon ni Hiling Goodwhite dinhi sa ang mga hitabo sa katapusang panahon. Mao gini kanunay mahitabo ni Mitchell Bendilio pagkakitay sugukon niya. Be, tanahon tanang. Mahina si Tinte City nagingon. Akong awagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamaturan, sa paglakaw, sa panaghiusa, kauban sa ilang kaigsuunan, ayaw hatagi ang kalibutan sa paghuna-huna nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo likay ang pagkabulag-bulag. Tuwa na! Likayan ang pagkabulag-bulag. Pangutana, muna'y prinsipyo diya sa SDA. Karon, bantay lang musukwahe ka ha sa imong prinsipyo ha. Ang prinsipyo ni Mrs. White, ang pagpanudlo, paminaw, Vidilio. Paminaw yun, paminaw. Kay para, uwa ka kasabot. Kami mo pasabot ni mo. Ha? Kami mo pasabot ni mo. Ang giingon ni Mrs. White, ang ilang pagpanudlo, apil ka naman ng pastor ka. Paminaw yun, ha? Paminaw yun. O tanawa, o di ba ka karon mulahi? Di ba ikaw rin pamatuod karon nga ikaw piki ka diya? Unsay gisulti? Na! Sa prinsipyo, mingon, pastor bitaw ko tinuod, gisuportahan bitaw ko sa SDE. Tinuod bitaw na pero pangutana karon ang prinsipyo mo ba piki na? Ha? Ang sinultihan mo ba piki ba? Buti pa sabot alanganin pagkas pagka SDE mo ug amo nang iwadwad sa ire ang doktrina nga gikahusahan sa SDE. Nga wa ka mosunod kay naglahi di kas prinsipyo mo. Ngano man? Na. Paminaw unsay gitudlo ni Mrs. White? Likayan ang pagkabulag-bulag sa pagpanudlo. Dili hatagag kalibog ang kalibutan o mga tao. Sa pagpanudlo, tinahanglan, manag kaparehos ang pagtudlo. Muna'y buti pasabot nga prinsipyo nga naa diya sa SDA nga tinuod ka nga ikaw magtutudlo ka o nagwali ka sa doktrina. Muna'y trabaho mo, Mitchell Bendilio, gituman ba ni mo na? Di ba wala? Unsay usa, prueba ha? Gusto ka maminaw? Gusto ka mabati? Gusto ka pruebahan na mo? Muna gingon na mo, problema lagi na kinaghalang ka. Muna giniging, huwag ka mahataging problema sa mga kaatbang mo, ipaniguro na mo, tagaan kag problema na mo. Tagaan ka na mo problema. Ha? Sa imong kaugalingon, maay ka lang magpasiatap nga ikaw genuine ka, nga pastor diya sa SDE, pero ang imong prinsipyo, basta mulahi o prinsipyo o baruganan, peke na, ang pangutana karon. Kining di kausahan, kanang gibasa na mo, di ko na lang basahon ang katunggikan sa kasing-kasing. Ha? Sinulat ni Mrs. White, pahinatris, di ba ang mga SDE, nagtuo midawat nga si Mrs. White, bisan pang iyang mga sulat, nagtuo ang mga SDE nga si Mrs. White nakabaton og hiya sa pagpanagna. Kay nakabaton og hiya sa pagpanagna, mag-intonsis kita nga si Mrs. White, manalagna ang pangutana karon. Kinira. Hain pang usa sa mga basahon nga pinakabugat ni nga basahon. Kung nagtuo ka, nga mulabaw pa kaaning lagda, asay sinulat mo nga gikahusahan sa tanang mga pastor sa SDA. Nga naa ang sinulat ni Mitchell Bendilio nga didto magkuha og doktrina para idoktrina og magpili ka lang asa dapit idoktrina kung naay magpamimbro sa SDA. Ha? Do, pagklaro, asa man ang sinulat mo. Pangitaon ko na, bi. Pangitaon ko na. Kung di ka makapangita, magpabilin yun eh. Kining lagda nga basahon, nga iya sa SDE. Pahina,
pahina 61 pero minting lagapak yun ang agi mo ini. Na? Mo ni nagtugan. O nga ikaw, di gyud ka musubay sa prinsipyo diya kay maglahi kag imo ngano kanang prinsipyo ha piki na. Kung nagtuo ka, na genuine ka, ang prinsipyo mo alanganin pa sa pagkatinood nga pastor sa SDA kay ikaw rin nagpamatuod mo lahi ka ni kag prinsipyo. Piki ka busa ikaw rin nagpamatuod sa imong kaugalingong prinsipyo nga ang prinsipyo mo piki kon ibase sa tinuod nga prinsipyo nga iyas SDA. Na, mura naman hinuog na bali hinuog ni Brad Ruby, mura naman hinuog nagpamatuod hinuog ka. Na, tanawa, di ka mauwawa na binilyaw. Niya, paminawan ta ni karon ngano nga musangko sa kauwawan. Niya, paminawan ta. Unsay giingon sa lagda? Pahina sa 61. Ha? Naa sa 23 nga pagtulunan, ha? Numero 23. Naa man na pangutana 1 sugod, tubag 1. Nya, paingon man na sa 10, pangutana 10, tubag pod 10. Ari lang ta magsugod sa pahina dire sa pangutana 8 o tubag 8. Unya, pangutana 9, tubag pod 9. Giingon, pangutana. Unsay giingon sa pagpamatuod? May tungod sa pagpamatuod ni Jesus. Tubag, bugna 19 ang Espiritu stagna. Busa ang katapusang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Binilyaw? Do, iming na niya. Ang punto nga among dakpon, kining pangutana 9 ug 10, kining pangutana 9 tubag 9. Pangutana, ang hiyas sa pagtagna gipailabas sa mga Adventista del Septimo dia. Do, kung tinuod ka nga Adventista, kinahanglan yun mandatory na pangutana 8, tubag 8, nga ang katapusang iglesia, maugi na ang SDA. Dawi kay kinahanglan man nga dunay manalagna. Na ha? Kinahanglan gina mandatory na. Pero ambot ni, kung mandatory, musalir ba ni ditong Bindilius prinsipyo niya? Niya, paminawan na to pangutana 9. Ang hiyas sa pagtagna gipailabas sa mga Adventista del Septimo dia sa to pa SDA. Tubag, oo, nagipaila de ekonomi nilyo. Si Mrs. Ellen G. White, giila nga nakadawat ning hiyasa, ang iyang daghang mga sinulat, gibili niya kanato, des SDA. Nagdala sa matud nga ilhanan nga gibutang sa Biblia. Usa ka matuod nga manalagna sa ato pa si Mrs. Ellen G. White, giila sa tanang mga SDA, nga usa ka manalagna. Dawbe karon Mitchell Bendilio. Kay do naman kay giyaw-yaw. Ang giyaw-yaw mo, unsay giyaw-yaw mo? Naghatag kag challenge. Ang challenge mo, contradict sa prinsipyo sa unsa? Sa tinuod nga prinsipyo nga SDA nga gikahugpungan nga si Mrs. White giila nga usa ka manalagna pag abot nimo gisupak nimo naglahi kag prinsipyo kay naglahi peke gusto kang mo prueba nami niya paminawi ang giyaw-yaw mo di ka mauwaw ani niyo tanawa. Og doon na kuno'y mabasa, iyan ang kaugalingon, kuno nga konklusyon. Dabi, di ni basahon ng lagda, di ni basahon ng gikan sa kasing-kasing, pahinatres. Dili ni basahon, kining lagda, nakasulat diya sa pagtulunan 23, pahina, 61, pangutana 8, tubag 8, pangutana 9, tubag 9, dako nga mabasa nga si Mrs. White nakabatog hiya sa pagpanagna gituuhan sa tanang Adventista ang pangutana. Ang tanang Adventista nagtuo, ikaw ray Adventista nga di mo tuo. Kay kung nidawat baka nga si Mrs. White propeta, kung debater ka, ayaw na i-challenge sa ubang mga relihiyon og religious program, og sa tanang mga ministro, ayaw na i-challenge sila. Asa mabasa nga basahon. Kaya ang tanang SDA, nagtuo nga nakabaton si Mrs. White og hiya sa pagpanagna, kung wala siya nakabatog hiya sa pagpanagna, sa ato pa si Mrs. White,
dili siya manalagna. Pero kay giila man siya nga nakabatog hiya sa pagpanagna, diha siya giila sa SDA. Busa ang SDA nagpamatod nga maoy katapusan nga iglesia. Pag abot nimo, wala pa di ay katapusang iglesia. Kana ding imo napasakupan para nimo dili pa na tinuod kamo nga mga ha? Do, pagklaro ba ya do? Kanang imong prinsipyo. Kanang imong prinsipyo sa mga kauban mo, muna giingon ikaw rin nagpamato na piki. Tinuod yun. Kani ingon ka basta maglahi og prinsipyo piki. Unya do, kinsa may mo lugar karon, ha? Na tanawa. Nilakaw lang si master, wa gyud si master mo ingon. Ha? Nga nag-ingon siya ako lahi kong prinsipyo, pero sa imong giingon, ha? Basta lahi prinsipyo, ay sos matod pa na di mo. Piki! Dabi karon kay lahi mga prinsipyo. Ang tanang mga SDA, nagtuo nga si Mrs. White, propeta, pag abot nimo, di man lagi propeta, lagi para nimo. Kay kung propeta pa para nimo, ngano maningil kag asa mabasa? Wa di kay mahibalo. Og wa ka mahibalo, asa di ka nagtuon pagka-pastor? Asa ka nagtuon sa pagka-pastor? Nganong wa ka mahibalo sa basahon sa mga basahon sa SDA? Og nagkabasa ba ka na, og ikaw, nagpalimot-limot ka. Ha? Ngano likayan mo ni? Kay masupalpal ka? Kay imong prinsipyo, kusog ka maningil litra por litra? Ngano? Nagdipinsa ka na? Nga ang katapusang iglesia, asa mabasa nga nag-ingon ang Biblia, ang katapusang iglesia is di gilitok na, ha? Munay likayan mo? Tinoon mo ka kang dipensor. Tinoon mo ka kang dipiter. Ngano muli kayo magkana? Dipinsahe, sakto ka mo dipinsa. Kay muli kay ka nagpasabot, nakaibalo, nakampildi yung ka. Nakahibalo yung ka. Nga og kini sugokon mo, og ang prinsipyo mo, ipairal mo. Nga litra por litra, basta tikangkang agi ni mo. Ha? Ya, wa mi nakapamatuod. Wala kisabay nagpamatuod, mapili ka. Sa prinsipyo mo. Sa imong pagka-pastor, tinuod ka. Pero ang prinsipyo mo, kung ibase na to sa tinuod ng prinsipyo sa SDA, unya ang imong prinsipyo, basta lahi prinsipyo, piki na. Kung ibase na to, pagtug ang tinuod, asay piki o prinsipyo, imong mga kauban, nga SDA, o ikaw, nga dili mo dawat, nga si Mrs. White, propeta. Gusto kang magpamatuod, nga matagaan kag problema sa kaugalingon mo? Bisan sa kaugalingon mo, pasiatab ka, nga ikaw, usa ka ka-genuine? Tandugon ko ginang pagka-genuine mo. Tanahon kung di ba di bagin matandog ang pagka-genuine mo. Bisa sinultian mo. Ha? Ikaw rin nagsulti? Pangutana, tabagan eh. Kinsay na sayop si Mrs. White? Nga kinahanglan maghugpong ang tanang SDA sa pagpanudlo? Nasayop ba ang mga kauban mo sa pag-ilan ni Mrs. White nga siya propeta o manalagna? Hay husto, ikaw o sila? Adios, pagklaro ba ya? Unya, ang prinsipyo mo, hiusa mo? Nisubay ka? Di ba naglahi ka? Kung ikaw pasultian, basta mo lahi, unsa man. Ikaw rin nag-ingon, anak, piki. Ikaw rin nagtugaan sa imong kaugalingog, unsa ka nga prinsipyo mo. Di ba ikaw rin nagtugaan, pamatuod ka sa kaugalingog mo, piki ka? Na, muna nag-ingon na mo, doog nagtuo ka, nga kutob ramis bunganga ang mga ministro sa BCM. Nga kami makahatag og problema nimo sa among programa anang oras ha og mo ingon kog tagaan kag problema, tagaan tagi kag problema. Tagaan tagi kag problema. Sa imong sinultihan, tagaan tagi kag problema. Paniguro ko gina tanawa. Sampulan na namo. Tanawa ang sampol, di ba lagapak ang aki? Naasa pa? Ha? Yeah. Wa ka ma. Ako ang sa imong gisulti, nga matod pa nimo bagsak ra ba mi? Unya kusog ra ba ka mo imong bagsak mi? Ha? Tanawang gisulti mo. Paminawa na to ang gisulti mo. Ya? Ug unsa mi? Matod pa nimo bagsak mi. Ha? Ikaw rin nagistorya na. Paminawa na to now. Santo, niya, ang kinabuhi bisyoso, badlungan, nga, tarong-tarong patang binuhatan. Ano kasi ito, ang wala mabili nila. Na nato ang gibulgar dali nga, usa man ang matanga sa Diyos Espiritu Santo. Yawato ang mangyana po sila. Naman ang Diyos ko, bagsak sa Biblia. Tanawa, bagsak ko numis Biblia. Apang utana. O niya, ikaw do. Ha? Kung panalitan, dili bagsak sa Biblia. Apang utana karon og paninglanta ka. Pagpamatuod nimong genuine ka, gipasar ka sa Biblia. Asa man ang imong gipasaran diya nga basta genuine kanang mabasa diya pero dili genuine piki na. Nya nabasa nang imo. Nya wa ka mabagsak na.
Adios pagklaro ba ya? Uwa ka mabagsak, ayaw paggamit prinsipyo nga paninglan kas kontra mo. Ha? Mayo ka. Pasar mo ka kas Biblia. Hindi ka nung maningil mo ka litra por litra, mo ni mo di man sa tanang panahon di litra por litra, tanahon mo, pag dili mabasa litra por litra, dili tinuod. Kaya kung dili tinuod, ayaw ka pamatoon sa tong Ginoo Kristo. Ngano di ba ka mabasa di ang sinugo kang Kristo? Asa bang kunong kapitulo, bersikulo nga si Kristo nagsugo, nga ang iyang sinugo, nga magwawali o sa Mitchell Benilio, natanawa, dubli-dublihan, tagyo ka. Dubli-dublihan, tagyo ka, paghatag problema. Be, tanahon ta, Brad Rumi. Be, tanahon ta ni bagsak ta sa Biblia. Gidayob niya iyang kaugalingon. Siya nagpahitaas iyang kaugalingon. Sa Biblia. O yun bang Biblia nga ikaw mo pahitaas kaugalingon mo? Ito kining papatunutan karon og tunong ba kining iyang pagdagdag sa iyang kaugalingon, Brad Macarayo. Dinhi sa Proverbio Kapitulo 27 bersikulo 2 nagingon. Padayga ang laing tao may tungod kanimo ug dili ang imong kaugalingon nga baba. Ang usa ka dumuluong ug dili ang imong kaugalingon mga ngabil. Busa, laing tao Benilio mo ay padayga. Mo ingon ka powerful ka. Ikaw rin nagpamatuod na. Ha? Powerful. Powerful ka. Siya rin nagtiday, Brad Macarayo, sa iyang kaugalingon. Tanawa, powerful ko no siya. Pero kita ang pagka-powerful nga, nagubo pirming agad kita mo himo sa pagtubag. Ha? Unya, karon maingon pa kaga. Ha? Maayo ka? Kumparar sa ako magtutudo, pilagid ka. Libo. Ka mga tao nga, nagtuon mo, nga gisunod ka. Mitchell Benilio. Agoy, pagklaro ba ya? Pagklaro ba ya, do? Ha? Asa pa? Kay pasar man kuno sa Biblia. Bitanaw tanig pasar ba ni tinod? Diya na. Una niyang bagsak, Brad Rumi. Nag-ingon ang Biblia. Dili, ikaw sa imong kagaling magdaig, pero siya, wa ka pasar. Hain man, sa to pa na, sayop lugar ang Biblia ading, ikaw na husto. Kay ang tinuod, kato nga ikaw magdaig sa imong kagalingon, nasipiyat na ba ang Biblia ani? Kay nagdaig ka sa kagalingon mo. Ang Biblia nag-ingon nga dili ikaw magdaig. Hain man tinuod, Biblia o ikaw? Na, bagyo ni, kanunay, tanawang ta, o di bagyo ni matagaan na itong problema. Siya kuno, kita kuno bagsak, o niya, siya day pasar, tanawang tani karon Efeso 5:4, pala po basa. Ingon din sa imong gisitar nga sitas nagingon. Ayaw ninyo gawiya ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis, mga butang kini nga dili angay, kun dili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Tuana, dili ipasulti ang malaway. Mo na gisulti sa Biblia. Unya ikaw ni pasar ani Benilio, paminawa na to ang ni pasar bakan yo. Carlito, hearing niyo, Carlito. I-omal ka dito, mas hearing niyo dito sa abog iyo ba? Ang resulta ka sa pag-hear abat. Tuana. Tuana. Unya do, kapasar ka. Naigiingon sa Biblia tambag. Ayaw pag laway, apang tana unsay gisulti mo. Bago pa lang gipabati na mo ang imong yaw-yaw. Niya nakapasar ka na. Di ba pwedeng bagsak ka? Asa pang usangan na bagsak si Brad Rome, atong tanawon be. Dito na po tas na ang tugon sa Proverbio 3. Tanaw na po nato na sa Proverbio 3. Be, kung saan nakasulat sa Kapitulo 3, versikulo 30 sa Proverbio. Ito lang basahon, Brad Macarayo, sa imong gisitar nga sitas. Nagiingon din ayaw pagpakigaway sa usa ka tao sa walay kapasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Tuwa na! O niya daw! Niya na! Pila na kabagsak? 23, 27 bagsak. Dili maglaway, bagsak si Benilio ana. Ayaw ipagdahig sa imong kagalingon, bagsak siya. Napagi, lain sa buhat, sa Proverbio 3:30, lain na po ning bagsak. Nga naman, ang giingon, ayaw pagpanghilabot sa imong kao, sa imong sikatawag, siya wala manghilabot nimo. Pero unsay gibuhat ni Benilio? Ay, sige, hilabot. Unsay prueba? Paminawan ka, gusto ka mamina Benilio sa imong pagkabagsak sa Biblia? Og nipasar ka, nga ano man, nga kini, gibuhat man nimo ni. Niyo, gibuhat nimo niyo, paminawan na. Siya, disgrasya. Ngano man dili palaktawan o sa prinsipyo sa Biblia sa Santiago 2:10? 2G, sa gaingon, kay bisan kinsa nga magabantay sa kay natibukan sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Tanawa, igsoon, tanawa. Unsay gigon sa Ginoo, bisan kinsa nga magabantay sa kinatibukan sa kasuguan, mula pa sa usa, lapas tanan, maraming gusto ayaw ka pasa, ayaw sa iloy, bisan pa sa katulog ko sa
Muna nakapasar. Una pangutana ka nang ipanglitok mo gipamention mo diha. Ngano? Na sila'y programa ang atake ka. Agoy pagklaro ba ya? Pagklaro do. Unya nakapasar ka? Mo na nga pa si Atams ka galigon mo. Unya kaysa may nabagsak ana, di ba ikaw? Nya, tanawa. Unya unsa pa imong gisulti? Nga matod pa na Diyos Biblia nakapasar ka ng proverbio o ka ng proverbio 3:30. Nya pa o? Unsa imong gisulti namo? Nya atong paminawan. Nya o sa tanan magwawali o. Mga kaiganaan o mga kaigsoon na atong tima sa niaging Domingo, isgot nga kini magwawali nga nagtudlo nga di nalapason, di na tumanon ang napulo kasugod mga gamunay ka mga contributors na mga kaigsoon nga sa pagdagsang sa kriminal. Nga naman, atong yung pamatutan sa niaging Domingo nga ang pagtuman sa napulo kasugod gihatag mas Ginoo aron kaigana usa ka moral law or moral code. Tanawag sa diha natakotob. Unsay gisulti ang tanan magwawali nga wala nagtudlo sa napulo kasugo mga contributor sa pagdagsang sa krimen do. Naniguro man ka sa imong pagka imong pagtuman kunuhay do sa napulo kasugo. Unya nagamit pa ka Santiago kaganiha nga matod pa na nimo nga lapasan na lang tanan ug nakalapas ka Santiago 2:10 kinahanglan nga dili nimo lapason ang napulo kasugo kay kung makalapas ka sa isa may paglapason na lang nimo tanan ngano ikaw nakatuman ka? Ang gipaniguro mo upat ra kasugo. Dabi pa ding lata ka karon. Dabi ka na napulo kasugo. Nalansang ba sa Exodo? Kapitulo 20, versikulo 8-11 ang napulo kasugo? Di ba daay kasiyam kasugo diya kay napulo ba na ay kasiyam di ka magbakak? Ang pangutana karon. Natuman nimo na. Natuman ba nimo ang kanang giingon nga siyam kasugo kanang ikasiyam kasugo ayaw pag gumakak? Kung nagtuman kas napulo kasugo. Nganong musulti man kaani? Nganong makasulti man kaani, ha? Gusto ka? Gusto ba ka paminaw sa imong supalpalunon nga prinsipyo? Diya, paminawan na to. Paminawan ta og unsa siya sa iyang pagsulti, sa iyang kaugalingon. Siya ray nagpamatuod ani, dili kami. Siya ray nagpamatuod ani, ato paminawan, yo? Mga bitaw na nga isa may dili ko baka ko ng tanang tao o nyalato pa nimo yudyoron mo bitaw na ang nangyod ito masahod Daghan bisa na sa daghan bisa 3-4 wala gayod kinahanglan manimo mami natudon gayod ang Dios bisan pa kun baka kon anta ng mga tao ingon sa nahisulat. Okay, kayo ang saray ang tanang tao bakakon bakakon ikaw sa tarkap ng tao ka kabaw tao bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao ka ba? Ay ko, inanganok ka nag-text. O may hanggang po siyang tao, baka ako siya. Karon, o may tambag na Apostol Pablo, Episo 4:25. Kay baka ako man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano nga itong klarohan na? Ako sa mapunoon na. Ako, baka ako ko. Ito na, bisa di alat ako to, ito na. Unsay gisulti niya atong klaroho na. Wa man magklaro gud yang kauban ingon siya ikaw tao ka Sister Katilin kana aga na nag-text na to. Tao na ka sa ambot. Mo ni ato nang klarohon. Ako bakakon ko. Apil yang kauban yang gidahig siya bakakon sila duha bakakon. Apil lang nag-text. Na basta tao bakakon na. Pangutana. Nakatuman kas na pulo kasugo do. Unya pamatod ana mo kana makaka. Ningon ra ba kag nanghukas ka? Wa para ka hukas. Agoy! O ikaw naghukas tinuod, kay nagtuo kang gihukas mo, bulingon, ang gisulob mo, buling lang yapon. Siya, naghukas pagkabakakon, ang iyang gisulob, pagkabakakon lang yapon. Prangka nga pagka-istorya na, gusto ka mati? Last, duha lang kabuhok na akong ipabati, kay gusto ko, klaro-klaro kayo, ang oras. Niya, masakpan naman ta sa oras. Niya, atong paminawan. Unsay gisulti niya, nga tinuod niyang giingon, nga siya bakakon. O niya, matod pa na niya. Katong giingon niya sa mga gipabati na mo to previous na mo mga walid dire nga na iyang gisulti nga matod pa siya nakapanghukas wa gyud nakapanghukas ang iyang gihukas bakak ang iyang gisulo bakak lang gyapon niya atong paminawan unsa iya day gisulti day sa iyang kaugalingong programa paminawan ta kay gusto gid ay kag latipak ang agi di ay pues ihatag na mo niya unsay iyang gisulti niya dili daw siya niya bakak. Siya ramay nag-istorya ani. Niya, paminawan na to. Tanaw na to ni karon na.
Kanatong tanan sa atong mga kagalaan, no? Kining inyong ubos nga igsoon, higalas kaninan, Brother Mitchell Bendilio, sa mag-asa, makikuban usab kaninyo, kining matahom nga kagabihon. Sa tingog sa kamatuoran, usa ka tulumanon nga wala niyo nagpahayag og mga bakat, Tuana! Usa kuno katulumanon nga wa gyud nagpahayag sa mga bakak. Karon pangutana, mo nga nakapanghukas na si Ane Kunuhay. Pero tan-aw na to ni karon mo gihukas niyang pagkabakakon, gisulob na pud niyang pagkabakakon. Niya tan-aw na to. Ha? Unsa iyang gisulti? Di kuno siya magbakak sa iya kunong programa kuno. Tanan nakasulat sa Biblia. Tan-aw unta ni karon kay di man siya magbakak. Unsa gisulti niya? Ha? Niya, minaw ta? dili ko ninyo mo, kuhaan sabay. Ano to din, Nakasugod ta ganiha alas 12 man alas 8:12 man ta. Intro ganiha busa atong kuan ana. Unsa gisulti? Ato nga isultis mga tao. Tanawa, doktrina kuno ang isulti sa mga tao. Karon pangutana. Doktrina ha ang isulti sa mga tao. Karon kay doktrina man ka ang isulti nimo sa mga tao. Doktrina day nang nangatake ka. Sa nagkanadaing baruganan gipang-mention mo. Unya, nakahukas ka. Di ba ang gihukas mo ang pagkabakakon? Unya, kay di naman kakabakakon naman ang hukas ka. Doktrina man kay maisulti ganong mga take mo ka. Natanawa mo lagi na. Katapusan do nga mong isulti nimo, i-apply ni ba? Kini ba i-apply? Gusto na mo ni ba nga imo na ning buhaton? Ayaw nang bakbara. Kini bang imong gingo no? Kini mo na imong buhaton. Sa Amerikano, kay surrender sa Hapon. Kay pagpabuto sa armas Amerikano, may nga yung armas Amerikano, sure. Balos ang Hapon, pataka. Mao na ang among ipangita. Katong armas buto sa Amerikano ba, sure. Ayaw nang buto sa armas Hapon matupad imo nga pataka. Nagsige malagag pataka sa imong programa tanawan ng pagpataka nimong istorya. Nagi-idol gyud nimo tong pataka di. Permanente kang permanenteng paka pod ang agi mo. Kung kami na maoy manubag binase sa imong sinultihan. Base sa Biblia, besan pa inyong basahon, besan pa sa sinultihan mo, supalpal ang agi.